Pila man na in ko an. Ayan, 5 minutes. So may buntag. It's 6 AM sa Paris. Then grabe kami nga mga tao dani kay dili mahilig kumataog buntag. That's why grabe gid siya kami nga. So feels like mga alas 3 sa kadlawon. Ala siya kamingaw. Mga shop sarado pod. And then karon adto ko og Louvre kay maglukat ko ticket. Namali na ko book 9 AM di ito. So kailangan mo sayo adto dito. Kaya kailangan 9 AM exactly sharp masulod. So inaniragid siya. Kaulan nun, tugnaw, then walay tao sa kadlawon. So muna siya ang ilang suba. Ngata ko kayo. Luwag ka siya. So kanina area, kanina mong stayhan dun nga Airbnb. First Airbnb na siya sa 7th District, 7th Arrondissement. So alibutan siya mga government buildings. So sobra ka safe pod. Dili ka madlock na maglakaw-lakaw. Tawag sa tarong man nga lugar. So problema lang kay mahal gid siya. So punta gid. So far okay na. At least plus start ang lugar. Gira ka mahadlok mo lakaw-lakaw. Okay, na ako sa Louvre the Pet. Oh, grabe kami nga Lighthouse. Pwede magpatintero dun eh. Dili lang sila tingkadlawon mga tao dun ikitugnaw mo din noon. Ngit-ngit. Alas 7 na biyan eh. Tinani kami nga magwas patrol alas 5 kadlawon.
Wala pa'y adlaw pod. So probably mo nang rason nga mingaw jud siya. So ako regal lakaw-lakaw dan murag buang. Oh, nice na pag itong tato ng mingaw man. Okay. So, abot ako glue. Pwede kami nga oh, gapol. Walay tao. So, pwede mangawat. As in, labigid kami nga. So, kung mag-tiktok ka, dahil na lang ka mag-tiktok. Try ko og exposure video.